76 anyos nga lolo sa lungsod sa Gindulman, lalawigan sa Bohol, ang nanuktok og tabang human midako ang iyang agtang. Sayro nato ang iyang istorya, pinaagi ni ining report. Siya si Fortunato Makilang, 76 anyos nga taga-Lumbog, Gindulman sa lalawigan sa Bohol. Giantos niya karon ang grabing paghubag sa tibok niyang agtang nga nakapikto na siyang pananaw. Matod sa kapikas ni Lolo Fortunato nga kalit lang adunay mitubo sa naong niini. Tungod sa ilang kawadon, didto ra sila una miduol sa usa ka albularyo. Kinsa nag-ingon nga gihilabtan sa usa ka elemento. Apa nagtuo sila usab nga usa kini kabalatian gikinahanglan nga matanaw og doktor. Ang problema nila kay wa sila'y kakuhaan nga magamit sa pagpahiling sa gihambin nga balatian. Pinaagi sa Bohol vlogger nga si Ronald Ansero Casil, gipaabot ni Lolo Fortunato og sa iyang asawa ang pagpangayo og tabang aron matambalan ang kabug-at nga gibati tungod sa hubag sa iyang agtang. Karong ilang tabunan maningan sa di na ko kakita mi bisag saan. Yung magkaon kay ita na magkinamot si mga wasi-wasi yung agas-agas di ano lang pong hungitan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.